Mga higala, kumusta? May gabi kanyo tanan ka mo nagapamati ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasyugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope.
usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mag-ampo kita. Mahigugmaon og dalangpanan makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytas-an sa mga langit. Sa gihapon kami magapasalamat kanimo nga bisan pa sa mga kakulian. Apan padayon kini nga programa nga nagasabod sa binhis kaluwasan dinhis kanginan. Panalangini kini Ginoo nga programa ug kini nga estasyon. Labaw sa tanan panalangini ang mga tawo nga nagapaminaw. Ihatag kanila ang pinasahi nga kahibalo, kaalam ug pagsabot sa imong pulong, sila imong kabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Salamat nga magatubag ug magahatag ka sa amo mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong naanda, no? Sa gihapon aron dili kita makakonsume og oras na nasa nangutana gihapon sa DYCM, gamay na lang gyud ang panahon nga inyong paabuton, motingog na og balik ang DYCM, pero dili gid mi makasulti sa inyo og exact date, no, og kanusa niya kinini ang may tungod sa inyong nagkalain-lain nga mga suggestion, no? Nga kuan wala man gyud dili man na gituyo sa DYCM nga ingon ana. So sa inyong mga suggestion mahitungod ana, ay lang ninyo ipalayo na. Gyud kay pwede man nga mobalhin ta og lain nga station, pero namo diri nga nagdala ani nga programa for how many years among gibati nga kabahin na ang DYCM niining ato nga programa. So among pasalamatan ang inyong mga suggestion, pero ayaw lang mo og palabi og nag-anam na hinuon og kalayo hinuon, imbis nagkaduol na nga mobalik og tingog ang DYCM. Among balikon sa dugay og taas ng panahon, kini nga programa nag-exist unya amo na feel nga nahimong kabahin sa atong programa ang DYCM, no? Okay, salamat kayo. Unya naatay ko na Kuya John, maayong hapon diha sa inyo. Si tatay gusto na gyud unta nga maminaw na gyud kay gilaay na, pero sagdi lang kay ingon niya nga makapaminaw ra man gihapon ko kay naamay usa ka cellphone og ang akong igagaw mauli siya gay gamit sa usa ka cellphone, unya headphone ang gamiton, masulo ra niya ang usa ka cellphone. Salamat sa pagbasa ko yan. Okay, salamat po. Well, si Brother Libby Higala sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message ang cellphone, mas mayo siguro Brother Libby nga malili ni mo diha ang atong monitor aron atong mahibaloan kung diing dapita o lugar o kinsa ni ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, digon salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan natong mga viewers o mga followers sa atong program. Sa gihapon kamong tanan, among mga viewers o mga followers, gina-welcome mo na mo higala sa pagpakiguban ni ining tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo kapadangat diri namo og mga mensahe. Pwede mo text mo sa mga number namo ni Brother John. Pwede diri sa atong comment section higala o niya diri pod sa ato nga messenger. So makapili lang mo. So amo nang pabuton, panahon na sab nga sugdan namo pagbasa. O niya namoy mga importanteng pangutana diha, mahimusad nga mo send mo sa among mga number ni Brother John. Namoy mga dugang tubag ato nang gina-welcome
So, alang sa atong mga viewers, mga followers sa atong program, palihog atong i-share mga higala ang ato nga tulumanon para nga mas daghan ang mga kahigalaan nato atong minahal sa kinabuhi nga makapaminaw sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning sugdan pagbasa mga higala ang nakita nato dinis monitor. Niay mga mensahe nga ato nakita dinhi, so ato ni sugdan pagbasa. Okay niya si Dong Eliser Romagos. Mayong gabi ni mo dong niya. Salamat sa pag-pray kanunay sa ato nga programa. Anya niya po si Brother Ronilo Itang. Happy Sabbath, happy midweek sa mga kaigsunan. Makanunayong naminaw og sa mga nag-view. Nini nga programa sa Jesus is Our Hope. Og happy midweek sab kaninyo Brother John o Kuya Libby, God bless o maayong gabi. So happy midweek also Brother Ronilo. Anya may isang gabi sa imong family diri sa Bogo City. Anya nakiguban sa nato karon si Sister Chari De La Cruz Nugas. May gabi nimo dia Sister Chari uban sa imong tibok family. Anya salamat sa paglab ug pagpray sa ato nga programa. Anya niya pod si Nova Jane Estrada Ihara. O niya iyang mensahe, good evening ninyo Brother John o Brother Libby. Akong prayer request, akong igtagsa nga si Ivy Estrada Villa Corta nga naa karon sa ICU. Nag-agaw buhay. Okay. O niya po si Sister Anita Clavis, Cabaluna Clavis. Happy midweek. Okay, happy midweek Dainita no. Niya sa kauban ni Budas Panimalay na ni John J. Dia karon nila ni Rizal o tanan diya kaninyo nga naas Panimalay karon diya sa Cebu City. Okay niya po si Million Silasol, salamat sa pagpray o paglab. Niya po si Sister Christy Layon, salamat gihapon sa pagpray o paglab. O niya ito pong nakita si Chel Notario Aragon. Mayong gabi kaninyo Kuya Libby o Kuya John. Happy midweek ninyo diha. God bless. So God bless also Chel Notario Aragon. O niya po si Brother Moises Alex Liaban. Mayong gabi na usab Brother John o Brother Lib. Og sa tanan nga nagsunod niini nga programa watching from Moalboal. Okay, may gabi niyo Brother Alex. Moises Alex niya may gabi sa tanan taga Moalboal. Niya salamat po sa paglab ug pagpray. Niasad si Sister Lynn of Keria. Happy midweek sa inyo diha Kuya John o Kuya Libby. God bless. So God bless also Sister Lynn uban sa imong family. Niasad si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa pagpray o paglab. Niya ito po nakita din si Florida Amores Sigarino. Good evening and happy midweek sa tanan. Niya si Athena Nicole Obinsa Kuro. Good evening natong tanan. Niya may isang gabi sa Riverside FM Cebu sa inyong pag-hook up kanunay sa ato nga programa. So welcome ang tanan diya karon nga naminaw. Welcome og mayong gabi sa tanan. Okay, ato ning tanawon sa unahan ni Apostle Ginalyn Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Salamat sa paglab og pagpray. So good evening po diha Sister Ginalyn Lumuntad diha sa Takop, San Remigio, Cebu. Okay, ato ning tanawon makadiyot higala ang pikas nga monitor. Ato ning entertainon ato mahigala nga nag-send og heart, ang uban nag like sa ato nga programa. Okay niya si Sterling of Keria, Ivan Raico, Anita Cabaluna Clavis, Ronilo Itang, Isaw Diheto, Minsi Gabisay Sinadhan Hidokos, Florida Amores Sigarino, niapod si Lilian Santing, Athena Nicole Obinsa Kuro, Kiana Fit Etang,
Eric Sinoy, ayan Kevin Dorotan, niapod si Patri James Colastri, Chel Notario Aragon, niasad si Maki Curo, Chari de la Cruz Nugas, Elmodam Flores, niapod si Enoch, Charlie Enoch, Nova Jane Estrada Ihara, Glover Sayod, GJ or Gimare Kalabuan, Joan Del Sarul, og si Ray Alubedica. So may gabi ni mo dong Ray, no? Alubedica, murag naka sa Cebu City karon. So arita mga higala sa pikas nga screen, adrita sa mga nag-like, dahil no, ito ning entertainer naman nag-like. Niya si Brother Rufino Moreno, Ginny Rama Fermin, Gregorio John Toling Pikit-Pikit Jr., Alvin Risoor, Rol Soto Tams, Antonio Itorma, Archie Liken, Aniceto Presilias, Moises Alex Liaban, og Miliod Silasol, og Bina Kamay. So muna itong mga nakita nga mga nag-like sa ato nga program. O niya, ato ni delikatan higala ang ato nga messenger. Kanya sa dinhi ang uban nag-send po dinhi og mga, ang uban nag-send og heart, ang uban nag-like, ang uban nag-pray. O niya ni uban nga niagi mensahe nga gipadangat dinhi sa ato nga messenger nato makita. Okay, niya si Brother Ronilo Itang, o niya sad si Brother Jojo Kaayon, ato pong nakita Esther Belinda Rohina Lohira Tirana. Okay. Kanya niya po si Sister Emilda Galiaris. Thank you. Kanya niya si Dongbab Aritoya. Kanya Junior Noiva Clavis. Jex Sumalinog. Okay. Ito pa rin tanaw ng uban. Niya po mga kadwawan ST members nag-uban po nato karon. Niya po si Brother Edward Generiyes. Niya ato ning tanawon pa gyud ang uban mga higala. Ay ubay-ubay sa nagtanaw dinhi. Niya si Sister Nike Sumalinog. Niya po si Aragon Michelle or Michelle Aragon. Niya si Abner Dualio. Niya po si Sister Ninfa Villacasten sa Cadiz City. Niya si Scout Ranger Senior or Sir Isagani Aratsya. Niya po si Jenny Rama Fermin. Niya si Sister Chari de la Cruz Nugas, niya Hinley Ebo. Niya salamat no. Niya po si okay. Niya sad si Brother Cesar Elgira sa Gihulngan City. Niya Sister Sara Katampatan, Inday Cobilio o Sister Lisa Cobilio. So good evening Sister Lisa. Ang tiglibre sa ako kaon Brother Libby. Niya po si Rol Soto Tams. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Niya po si Brother Rufino Moreno. Thanks for Libby sa pag-send. God bless. God bless po din mo dia Brother Rufino. So mo ni ato nakita sa ato nga messenger mga higala. So kung wa pa mo kapasend og mga mensahe ba diri, pwede gihapon higala mo send mo kay ato nang basahon karon taon-taon. O ni ato ning tanaw ni si Brother Sonny Sumayang. Salamat sa mga heart o kamot nga nagpray Brother Sonny. Ni ato po nakita si Sister Lisa Ofiasa Almonicar. Happy midweek sa inyong tanan. Brad, salamat sa paglab o pagpray. Okay, good evening Sister Lisa Almonicar. Okay. Karong taon-taon higala kung doon na mo yung mga message nga padangat diri ato ng basahon. Unya atangin ninyo
ang panahon sa pagtubag sa pangutana, kay basahon na ni Brother John ang pangutana. Yung naamoy mga dugang ikatubag diya, so message tayon mo aron ato nang basahon higala samtang nagapadayon ta sa ato nga programa. So ang panahon akong ihatag ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana nga mo'y entertainon karong gabihon. Okay, salamat kayo Brother Libby. Arita aning pangutana. Okay. Maayong gabi kaninyo Brad John. Dugay na maning inyuhang programa sa kahanginan, dugay na pud mi nga naminaw. Amo nga nasabtan nga supakiro gid mo sa simbahang Katoliko. Kay ang inyong bunyag dagko samtang ang simbahan nga gitagaan ni Kristo og authority mga bata. Salamat sa pagbasa. Ang nangutana si Jipoy de la Cruz. Kay dagang kayong salamat Brother Jipoy de la Cruz, diin man ni kagikan nimo kay ang akong mama de la Cruz pod. Ang asawa ani ni Brother Libby de la Cruz. Unya sa among nahibaluan nga ang mga de la Cruz nagagikan ni og Medellin. Brother Jipoy, diin man ni imong pamilya, no? Well, kaning imong pangutana nga sa kadugay na sa atong programa, dugay rasad mong naminaw ug inyong nasabtan nga kami supakiro gyud sa simbahang Katoliko ingon nga maoy gitagaan og authority sama sa pagbunyag nga ang inyo dagko unya sa mga Katoliko lagi mga bata. Okay, wala na siya'y problema ni anang mga bahina, Brother Jipoy, no? Kung ang inyong pagabunyagan, mga gagmayng mga bata, wa gyud namo ikahinanakit, wa namo na ikaguol, pero mibati lami og panghinayang. Wala tay problema kung unsa may ato nga gibarugan o gibasihan tungod kay ang matag-usa nato mga tubang man ngadto sa hukmanan sa Ginoo sa adlaw sa katapusan. Pero moingon ka nga ang simbahang Katoliko gihatagan og authority. Unya kami musupak lami sama anang pagbunyag kay amo dagko unya ang sa kininia nga inyo mga bata. Maunay inyong paghuna-huna o pagdahom nga ang inyong simbahan gitagaan ni Kristo authority. Mahimo man pod nga kana mo'y among huna-hunaon nga ang among simbahan gitagaan ni Kristo og authority. Mahimo ra pod na nga among huna-hunaon. Pero dili man na mao'y sentro ang imo mahitungod aning bunyag o kon bautismo. Ang tinuod paggasulti kung dili lang gyud unta ta mahimo bang supakiro kay imor ba minginganlag supakiro ug di pa lang gyud unta ta supakiro aw masabtan gud unta nato ang kamatuoran. Ang nakalisud gud sa ato kay kung maghisgot na gani tag tinuod supak ta. Unya ang taog dili na mutuo sa tinuod 101% adto ginamutuos dili tinuod. Karon niya mahitungod anang bunyag ni ay ako ang gigunitan diri Brother Jipoy de la Cruz nga giuluhanig sukaranong katisismo. Iya magyud ni sa kuan nga ang author ani mao si kanana ang Father Marciano M. Guzman. Unya gihubad ni sa sinubanon ni Reverend Jose Adonis in Aquino. Unya kung imo ning tan-aw dinhi, kini ni ang balasahuna ako ramaning napalit. Ako raning napalit. Unya kini ni ang taga-ilang og kahigayunan nga ang kamaturan among isulti total. Wa magini namo ipamugos nga tuhuan ninyo ni. Pero hibaw nga ang prinsipyo sa pagpanulti o pagwali ang authority gikan kang Kristo iwali maing balita Mateo 24:14.
o iwaling maing balita. Unya, ang otoridad gihapon nga gihatag nga ang matag usa musulti sa matuod sa iyang isigataw. Unya, Zacarias 8:16, busak kami diri nagwalis maing balita, nagsulti sa tinuod. Ang amo ang pagpahimuot ngadto sa Dios, dili ang pagpahimuot sa tao. Mauna nga kung kamo dinha wa man mo malipay o mahimuot kana dili gina namo tinuyo. Pero nasayod mi nga naagi panahon nga ingon ana nganuman. Mo bitaw nga sa ending sa atong programa mo ingon ta, the Bible may heart you with the truth but it will never comport you with a lie. Okay. Dinhi sa sukaranong katisismo sa kinini ang kuan dinhi sa page 55, no? Gi kanana ang ato ning basahon kuno nagingon, sa unsa mang paagi pagahimuon ang bunyag. Ang paagi paagi himuon ang bunyag. Ang bunyag pagahimuon pinaagi sa pagtuslob o paglugdang sa tubig sa tawo nga pagabunyagan. Wa mingon sa bata nga pagabunyagan. Sa tao unsay himuon? Pagtuslob, paglugdang sa tubig sa tawo nga pagabunyagan. Maghisgot gani kag tawo o maghisgot kag terminong bata, ang pulong tao nabilong na sa word nga adult, hamtong na. Oo, dako na. Pero bata, nabilong na sa kanana ang gitawag infant or child. Bata, gamay pa. Pero dinhi, kini nga page naghisgot ni sa duha ka paagi, sa mga dagko o sa mga bata. Kaso nga lang, kining inyong balasahon, wa gininyo ni sunda, kay ang girecommend diri gikan sa pagkatao sa bata, usara man gyud ka semana, meaning 7 days. Unya, sa inyo kasagaran, wa maginagbunyag ana, kay unang-una, dili pa makaparticipate ang inahan pag-adto sa simbahan. Just imagine ka, 1 week. Lalo nang masisaryan ang inahan, dugay pagid na makarecover. Unya, usara gyud ka semana. Unya, adto sa simbahan, mahadlok man ang tagtungod og mabughat. Lalo na gyud og sisaryan kay di pa gyud makalihok-lihok. So dunay mga butang dinhi sa inyong pagtulunan o doktrina nga bisan kamo mismo wa mo'y kasayuran og lisod sa gininyong masunod, mupauli na lang mo sa pagsupak. Nan wa gid unta nay problema kung ang inyong pagtulon ng doktrina gisupak. Pero ang doktrina pagtulon anas ginoy masupak, diha na ang problema. Ang gisulti dinhi nga matud pa sa unsang paagi pagahimuon ang bunyag. Ang bunyag pagahimuon pinaagi sa pagtuslob o paglugdang sa tubig sa taong pagabunyagan. Mo ni ang gikuan dinhi. Kinini ang gisuggest pagtuslob o pagkanang lugdang. Pero niya po dinhi sa ubos giingon dinhi o sa pagbubo og tubig sa agtang, samtang litokon ang mga pulong, ako magabunyag kanimo sa ngalan sa Man, sa Anak og sa Espiritu Santo. So meaning nga wa gi usa ka o diretso nga direksyon og bunyag na ang hisgutan sa inyo daghan. Unya dinhi kung atong basahon, kanus man gayod gikinahanglan nga pagabunyagan ang mga bata. Niya na po, dili na sa dagko, mga bata, meaning gagmay. Ang mga bata, kinahanglan gayod nga bunyagan sulod sa unang mga simana, human sa pagkahimugso. Nga naman, nga, usar gid ka simana, unang simana, gikas pagkahimugso, ang mga bata nga anaa sa katalagman sa kamatayon, kinahanglan gayod nga pagabunyagan sa walay paglangan. Ingon ini ang ilang dinhi mabasa nimo ni sa Sukaranong Katisismo o inyo gining balasahon. Karon niya naghisgot dinhi bata dagko. Matud pa pagtuslob o paglugdang sa to pa ilunod ba? Tuslob, ilugdang, iunlod.
Unya ang pangutana karon mao, kining hisgutan po diri ang pagbubo sa agtang. Nanasa man niini ang gipaboran sa Biblia nga haom, kining paglugdang o pagtuslob? Oh. Mao ba ni gikuan o kanang pagbubo og tubig sa agtang? So, mahina ng otoridad nga imong giingon nga gitagag otoridad ang simbahan. Sa tinud-anay lang, Brother Jipoy, inyo ra ginang huna-huna. Inyo ra na pagtuo, pero wa gimoy basihanan ana nga kung sa Tagalog pa ba, mura lang isang kuro-kuro at haka-haka lamang sa pag-iisip ng tao na wala namang sapat na pagbabasihan. O, unya karon, naghisgot dire sa atong gibasa, ang tao nga pagabunyagan, ituslob o ilugdang. O, matod pa, o, bubuan og tubig ang agtang. Unya sa ubos, gisulti, nga ang bata gikan sa pagkatao bunyagan sulod sa unang simana gikan sa pagkatao kay anaa sa katalagman ang bata sa kamatayon o kinahanglan gyud pagabunyagan. Karon kining mga punto, kining mga bahina makapalibog gyud kini kaayo kung imong pamalandungon pag-ayo kay wala may insakto nga direksyon, wala may insakto nga tumong. Pero niya sa Biblia o atong basahon sumala sa Episo Kapitulo 4 versikulo 5 mauni ang gihisgutan Brother Jipoy. Dilakso, Episo Kapitulo 4 versikulo 5 nagingon, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Tanawa, usa ka bautismo. Sa akong gibasa naminaw ka nga ang tao bautismuhan iunlod, ilugdang ang tao o bubuan og tubig ang agtang. Unya kay ang Biblia nagsulti man usa ka Ginoo sa kapagtug usa ka bautismo. Iunlod, ilugdang, unya naapay pagbubo sa agtang, dili na madang usa ka Ginoo sa kapagtug usa ka bautismo. Unya karon kun imong basahon ni asa man ni ang medyo naduol o gipaboran haom sa gisultis Biblia. Dini sa Roma Kapitulo 6, versikulo 4, ingon niini ang gisultio. Busa pinaagi sa bautismo, gilubong kita uban kaniya. Iunsa ilubong, meaning iunlod yun. Matabunan sa tubig siya, ilubong siya. Mauna usa ka Ginoo sa kapagtug usa ka bautismo, so ilubong, tabunan gyud sa tubig siya kung siya pagabautismuhan, dili kay bubuan ang agtang. Amo na gipasabot. So, tao ang gihisgutan. Sa panahon sa pagpangwali sa mga apostoles, tandaan, wala gyoy makita nimo nga mga bata nga gibautismuhan or gibunyagan. Kung atong basahon ang Buhat Kapitulo 2, versikulo 36, paingon sa 38, 40 o 41, ingon niini gisulti sa pagpangwalis mga apostoles. Busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayod nga si Jesus inyong gihimong Ginoong Kristo ang Jesus nga inyong gilansang sa cross. Mao ni nasulat sa Buhat 2:36. Sa 37 nagingon, og sa ilang pagkadungog niini gikan sa mga apostoles, sila gisakitan pag-ayo sa ilang mga kasing-kasing. Tandaan nato nga dili sa tanang panahon nga ikahimuot nimo nga naman masakitan ka kay ang pulong sa Dios giwali sama na sa espada nga duhay sulab. Unyang espada sakit man na kay makasamad na. Unya karon ang mga tao sa una nga nasakitan sila, wala man sila'y bad reaction. Tanawa sa 37. Og sila nangutana kang Pedro og sa ubang mga apostoles. Tanawa, nangutana sila. Kinsa ning nangutana? Kadtong mga taong ilang gisultian og ilang giwalihan. Meaning, walay mga pagpangwali nga nahitabo sa mga bata. Labi na gisgutan sa akong gibasa, sukaranong katekismo, ang bata bunyagan, usa pa lang kasimana gikan sa pagkatao. Nagkaroon unsaon man pagwali, usa man pagsultis pulong anang bata, hindi man nakasabot.
nangutana ang mga tao nga giwalihan sa mga apostoles, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton. Muni ang ilang pangutana. Kamu karon higala nga kanunay naminaw tong programa, wa mo diha ka pangutana ug unsa inyong maayong buhaton. Di ba? Karon, tanawa sa buhat 2:38 nagingon, muni ang tubag ni Apostol Pedro sa ilang pangutana. Og si Pedro mitubag kanila nga nag-ingon, pag hinulsol kamo. O tanawa, arita naman sa gamayng bata, kaya sa gamayng bata nga maghinulsol? Dili, pag hinulsol kamo, og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo. Ang gisgutan, magpabautismo ang matag usa. So meaning nga, needs gini, requirements di sa usa ka tumulo Dios Ginoo kay ang matag usa magpabautismo gyud. Oh, ang matag usa nya karon. Magpabautismo ang matag usa. That is your own decision. Lahi sa bata nga gipabunyagan, gibautismohan, dili na iyang desisyon kay gamay pa man siya. Naas mga ginikanan. Oh, pag hinulsol mo, di kayas bata pag hinulsol, ari gisdaggo. Pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Tanawa, ang bautismo alang sa kapasayloan sa sala. So kung ang usa ka tawo nagbati siyang naghunahuna nga siya nakasala o gusto siya nga kanang iyang sala mapasaylo, no choice gyud. Aron siya mapasaylo, kinahanglan siya magpabautismo. Kay kung dili siya magpabautismo, wala siya'y kapasayloan sa iyang mga sala. Sunod nga punto nagingon, og madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. So dili ang tao makadawat sa gasa sa Espiritu Santo kung dili siya magpabautismo. Ang tao dili makadawat sa kapasayloan siyang sala kung dili siya magpabautismo. O nga tungod ni inihigala, naa sa imo ang authority, naa sa imo ang katungod, maghuna-huna o mamalandong ka kung asa ka man, magpabautismo ka ba o dili. Ha? Naara na nimo. Karon, kung atong basahon ang buhat 2:40 ug 41, nagingon, og sa daghan pang mga pulong siya naghimog mga pagpamatuod, og kanila miagda siya nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan nining sukwahi nga kaliwatan. Busa sa una pang panahon hangtod karon naagyoy mga taong sukwahi nga bisag nakadungog na, nakabati na, nakasabot na, pero musupak ra gyapon kay nganuman mga sukwahi. Pero ang gisulti sa mga apostoles, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon. Nganuman, dili man sila makaluwas sa inyo, ikaw po di kaluwas nila. Luwasang imong kagalingon, gikan niya ng pundok nga sukwahi, musupak yun. Nya tanawas 41 atong basahon. Og matod pa, og gibautismuhan kadtong mga misagop siyang pulong. Kinsa ang bunyagan? Kay ang kanagong bunyag kinatsila mana. Oh, unya kung sa Cebuano pa na bautismo. Og unya gibautismuhan kadtong misagop siyang pulong. Kinsa ang gibunyagan o bautismuhan? Ang midawat, ang misagop sa pulong sa Dios. Ang bata usama pagdawat na pagsagop nga di man makasabot. Unya tanawa kung paday na natugbasa ningon, og ni adtong adlaw may 3,000 ka mga tawo. Meaning dagko kay og gagmay pa 3,000 ka mga bata. Pero yung may 3,000 ka mga tao nga nahidugang kanila. Sa panahon sa mga apostoles, walay ginabautismo gagmayng bata, dagko gyud. Unya moingon mo nga kami nagsupak sa authority ninyo, aw di bali na lang kay mahito mahug maginag nagsupak mis inyo kay inyo gagmayng bata ang sa dagko man basta nga kami nagsunod mi dinha sa Ginoo. Naklaro man na ang gipasabot dinha. So Brother Gipoy de la Cruz uban sa tanang naminaw, hinaot pa nga nalamdagan ang inyong mga salabutan. Unya ang gisulti sa Santiago 1:21, dawatan niyo sa kagop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas inyong mga kalag. Nganong dili magin ninyo dawaton? Unya nagsulti sa 22, hinuon tumana ninyo ang pulong og dili kay magpaminaw ra kamo niini. Unsaon ang pulong sa Dios?
tumanon, dili kay igo ratang maminaw. Mo nang gisgutan sa Herbianon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw, inig kadungog ninyo sa iyang pulong, ayaw ninyog pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Nadungog na nimo higala, nabati na nimo ang pulong sa Dios, ug matud pa ayaw pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Pipilaman sa inyo karon nga nagpagahi sa kasing-kasing. Pipilaman sa inyo karon nga mudawat sa pulong sa Dios. Mamalandong kahigala kay ang kaluwasan ikaw ra ang mupili mahitungod ni ana. O ginaot pa nga sa inyong mga desisyon sa kinabuhi dili mo masayo karon kay gikinahanglan maggid sa usa ka tumuluo nga magpabautismo. Asa man gyud ani ang pinakamaayo nga himuon sa tawo, ang pagpabautismo o ang dili pagpabautismo? Ha? Kung dili ang tao magpabautismo, okay, mahimo. Og ang tao magpabautismo, mas labi pang okay og labi pang mahimo. Nya kay pulos man ni okay, unsa man ani himuon ang pagpabautismo o ang dili? Pamatii ang Marcos 16:16. Ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Busa magpili kay gala. Sa magpabautismo ka nga maluwas ka, o sa dili ka magpabautismo nga hukman ka sa silot. Brother Jipoy, salamat sa imong natabang sa atong mga tigpaminaw karon. Dinis atong programa. Din kining imo nga pangutana, dako kini og kahimuan sa matagaan og pagsabot, ma-enlight ang hunahuna sa atong mga kaigsuonan nga naminaw karon uban nimo. Well, sa dugang pagpahibalo o pagpasabot, pagpatinaw sa natinawan na ninyo nga mga hunahuna, si Brother Libby maghahatag dugang pagpatinaw aning mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. Salamat po sa pangutana. Ato sa ning basahon mahigala ang niya sa screen. Okay, atong nakita din si Gina Jason Kaburnay. Maayong gabi mga brother. Niya po si Virgie Bias. Good evening sa inyo, Brother Libby. O Brother John, please pray for our satellite crusade at Sitio Pisons, heading by Minapasok is the Church, Speaker Pastor Lister Ivan Amongos. Si sa Negros ni si Pastor Ivan Lister Ivan Amongos. Pastor, maayong gabi ni mo diha. Salamat sa inyo ang pagpahibalo sa amo dire. Yes, sure, amo nang i-appeal sa pag-ampo niya. I-regards lamin ni Pastor Amongos diha. Onyo niya po si Gladime is Bragas. Mayong gabi. Onyo niya po si Dungba Britoya. Good evening everyone. Onyo niya si Brother Mrs. Alex Liaban. Brad Jipoy. Siupak jud mi sa inyong infant baptism. Kay wa man jud na sa Biblia. Supak pud mi sa inyong ingon nga gitagaan mo og katungod sa Ginoo, kay dili gihapon mabasa sa Biblia. Berjipoy, tumanon lang gyud di ay ang nahisulat sa Biblia, lisod ba di ay? Salamat kayo Brother Mrs. Alex sa imong tampo, imong dugang tubag. Niya po si Sister Ella Lipalam, salamat po sa paglab ug pagpray. Niya po si Carlota Nicole. Happy watching, Maria Simple Nicole. Okay, thank you kayo. Niya ato ning lantawon mga higala ang nahidugang nakig-uban sa ato nga programa. Mga naghidugang nag-like, nag-love. Okay, ato ning tanawon niya si Brother Mike Rivera. So, Brother Mike. Niya si Ivan Raico, Alger Lipon, si Tikia, Florida Amoris Sigarino, Brother Zidel Peritos, tapos G. Merced, Lovely Elosorio, tapos Dolores Talio Arquiliano, Burasca Ariel Viles, Star Ila Lipalam, niya po Rochelle Negro,
Niasad si Vladimir, si Leslie Van Elosorio, Eriksa Sinoy. Okay, mauni ato manakita niya po Ryan, okay, niya si okay, niya sa Smaki Kuro, Elmodam Flores. Okay, muna ato mga nakita diri sa naglab, nahidugang mahigala nga naglab, unya dito sa mga naglike. Ato ning tanawon sab kay niya po daghan na hidugang nagtanaw dinhi. Niya si Sister Jeannie Rama Permin, Eleuterio Lagarisa. O niya tanawon taning uban ni apod si Juni Creed. Niya pod si Archie Liken Aniceto Persilias niya Nesvina Kamay. Okay mo niya ito manakita higala. Nadirita sa ato nga messenger. Niya si Lovely Lusurusab, niya sa mga kaigsuntos mabuli, sa Brother Eric Sinoy. Okay. Ato nito mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutanag. Yung sa to, Brother John, paghanay? Ang iya lagay Brother Lebe, dugay na kununing atong programa, dugay rasid silang naminaw unya among nasabtan nga kamo supak gyud mo sa Katoliko nga mao'y gitagaan og authority sa bunyag kay ang inyo dagko mangyod. Okay, digan salamat no sa pangutana. Salamat po nga dugay-dugay na kag naminaw. O niya, pero wag yun mo natuhog no nga nung ang Seventh-day Adventist dunay mga pagtulunan nga gisupak tungod kay wa diha sa balang kasulatan. Tungod kay kinigod ato nga programa, kuan maguni ka ng based on the Bible. Sa ato pa ato yung gibasis Biblia ang mga tubag sa pangutanang ipadangat dinhi. So dinhi sa ato nga programa, ato ginang makita nga naay mga butang nga gitudlo nato nga wa gani sa Biblia nagpasabot na nga pagtulon ana nga iya sa tao gitawa nagtradisyon mga higala pagtulunan iya sa tao. Namangoy pasidaan si Ginosos sa Marcos 7 nga 9. Ingon sa City, kawang lamang ang inyong pagsimba kanako kay inyong gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa mga tao. Si Ginosos nagpahayag ana nya ganahan di ay ta nga ang atong pagsimbas Ginoo useless, way kapuslanan. Ang Ginoo may nagsulti ana, naghisgot siya kanako ingon siya nga kawang lamang ang inyong pagsimba kanako. Siya'y namulong anas Ginosos. Kay inyong gitudlo, ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Ang balaod nga iyas ginuhigala, kanang mabasa sa Biblia. Kanang mga sugo diya sa Biblia yung makita kay muna iyas Ginoo. Mga pagtulunan nga nasa Biblia. Pag mga pagtulunan nga wa suportahe diya sa Bible higala, nagpasabot na pagtulunan lang nga gibuhat sa tao. Pagtulunan nga minugna sa tao. Og si Ginosos nagpasidaan siya, kawang lang inyong pagsimba kanako. Dili may gusto nga mahimong kawang higala ang pagsimba sa Ginoo. May hinungdan nga ang amo nga gitudlo dinhi mga pagtulunan nga iyas Ginoo asa mabasa gisuportahan diha sa balaan na kasulatan. Dili man ingon gituyo na mog supak. Nahisupak lang tingali sa mga nahuna tungod kay wa suportahis Biblia. Sama panalitan no. Maghisguta og 10 Commandments. Aton hisguta gamay. Ang inyong mga higala nga Seventh-day Adventist nagtudlo nga di gyud magsimba anang mga binuhat, mga graven images,
ang simbahon ang Dios lang sa langit. Nga naman, mabasa mo na sa Pinadayag 14:7. Ang simbahon nato ang Dios nga nagbuhat sa langit sa yuta, sa dagat og sa tinubdan sa tubig. Buti pasabot, ang Dios lang magbubuhat, maoy atong simbahon, dili kadtong binuhat mga higala. Kung magsimba tag mga binuhat, magsimba ba tag mga kanang graven images, or magsimba ba tag mga binuhat sa Dios ning kalibutan sa mas tao, mananap, langgam, mga isda, or manulunda ba? Kay tao ang Dios may nagbuhat na. Wa may magsimba na, og simbahon ta na, supak managod sa sugos Ginoo. May tag na yung simbahan na. Wa man. O niya ingon man Ginoo, kawang lang inyong pagsimba nako. Kung ang inyong gipanudlo, gitudlo no ingon nga balaod sa Dios, nga sugo lamang nga iyas tao. Useless man gud. Muna dili kami nagsupak higala, kung dili ang balang kasulatan. Ang Ginoo gyud mo'y misupak sa gipanudlo nga wa diya sa Biblia. Kaya mabasa gud sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios, ug may kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran. Ang Biblia lang may kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran. Sa pagbadlong, usay di lang ta magpabadlong. Sa pagsaway, usay malain ta og masaway tas puong sa Ginoo. Og may kapuslanan sa pagtudlo kung unsaon pagkinabuhing matarong. Unya, arikas ikaapat nga sugo sa napulo ka sugo, gaingon ang Ginoo, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Sa unom ka adlaw magbuhat ka og buhaton mo ing buluhaton, apan sa kapito ka adlaw nga iya sa Sabado, dili maghimog bisan unsang buhat. Ang Dios nagsulti ana Sabado mga higala nga mabasa sa Biblia, o gisuportahan na sa inyo nga kardinal, si Cardinal James Gibbon sa iyang libro nga The Faith of Our Fathers sa page 111, gaingon siya, you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce us to observe Saturday, in which we Catholic never sanctify. Klaro na siya nga pagkasulti. Ingon siya, dili kita kabasa des Biblia. Bisag usa na lang kalinya nga nagsugo ang Dios nga ang Domingo mo'y atong balaanon. Ang Biblia hinuon nagpugos kanato sa atong relihiyoso nga pagbantay pagkaadlaw Sabado, pero kita wa kita nagbantay ana. So nagpasabot nga ang gibantayan pagtulunan lang sa tao, dili iyas Ginoo. Kay pagtulunan pas Ginoo Sabado. Niyang kita nimo nga nagsupak mi, nasupak tungod kay mao man ingos Biblia. Ang ato kung himuon kung nakita nato nga nahisupak ta unsa may atong relihiyon, nahisupak ta sa Biblia, doon na patay kahigayunan sa pag-usab sa namualain ta higala. Pulong gis Ginoo, ang pulong sa Dios maunay basihanan unya sa adlaw sa paghukom. Munang maimpirno magaling taon niya sa alas katapusan, kana tungod kay atong gisupak ang pagtulunan sa Ginoo, ug maoy atong gituman hinuon ang pagtulunan nga hinimo lamang sa tao. Klaro man na siya. Muna nga nagsupak mi tungod kay naas Biblia, gitudlo niya, nagisgot ka man nga kamulang ang nay authority. May authority sa pagbunyag. Pagbunyag niya, ang bunyagan pag yun, mga bata. Niya, wala ba tayo mabasa anas Biblia? Nga naay mabasa nato nga ang RCC gihatagan og otoridad sa pagpamautismo. Wa tayo mabasa ana. Wa po tayo mabasa nga ang infant baptism dihas Biblia. Infant baptism, kana bang bautismos mga masuso, tagsa palang kasimana gikas pagkatao,
wa tay mabasa ana. Kay bisan pa man ni atong basahon nga pahayag mga higala sa Theological Compend sa page 180 to 181. Matod pa ni Reverend Amos Bene, ingon sa rinhi, is it true there is no positive command for infant baptism, nor is there any okay, muna gisgutan higala, unang part, it is true. Sa ito pa, tinuod yun ni. There is no positive command for infant baptism. Wa gyoy positibong command nga makita nimo sa Biblia higala mahitungod sa infant nga bunyagan or bautismuhan. Ang mabasa noon sa Biblia sa mga record panahon sa mga apostoles mga higala, ang gibautismuhan gidala gyud ngadto sa mga gibautismuhan mga tao nga mga dagko na. Okay, napagyan ito ba sound sa Doctrinal Catechism ipahayag ni Stephen Keenan sa page 184 nga libro sa Doctrinal Catechism. Muna ingon sa hubad sa Bisaya, dili makita sa balaang kasulatan ang bisan usa ka bata nga gibautismuhan. Klaro na. Dili makita sa balaang kasulatan nga dunay usa ka bata nga gibautismuhan, kadang infant nga gibautismuhan. Yang una naman to sa ato pa di ay ang infant baptism minugna lagi na sa tao. Nga naman, kay di man mabasa sa Biblia. Kay napanas sa Biblia, mabasa unta nga ang mga infant bautismuhan. Sa unang panahon, ang mga bata panon ni Ginusos, gipaduol ngadto niya. O niya, gipandungan niya sa iyang mga kamot. Gididikar niya. So, muna gihimo sa inyong mahigala nga Seventh-day Adventist, ang mga bata nga gagmay pa, nga di pa ang ayang bautismuhan, ihalad na diya sa simbahan. Naihimuon nga gitawag og child dedication mga higala. I-dedicate ang bata, iampo mga higala. So muna ang naas Biblia, child dedication, dili kay child or gitawag og infant baptism. Klaro mo na, gipahag nato sa mga kasaysayan, there is no positive command in the Bible mahitungod sa infant baptism. Kanya si Keenan matupa siyang pamahayag. Wa gitay mabasa nga dunay usa ka bata or infant nga gibautismuhan or gibunyagan mga kahigalaan. Unya unsa man di ay mabasa sa Biblia? Ang mabasa sa Biblia higala ang bautismuhan dagko na. Kanang Marcos 16:16 nag-ingon di atong mabasa nga ingon si Ginusos nga ang mutuo og ang magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Ang mutuo pangutana kanang infant usa ka semana, duha ka semana, libutan talaga usa ka buwan, duha ka buwan. May pagtuo ba na sa dihang sultihan nimo? Mutuo ba na? May pagtuo na ba sila? Wala, oy. Inosente pa kayo na mga higala. Wa pa ginay kaantiguhan. Pero basahon nimo ang Mateo 28:19-20. Panlakaw kamog himo ang tinunan ng tanang kanasuran. Pagpamautismo kanila sa ngalan samahan sa anak og sa Espiritu Santo. Og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og tanawa ako magapakiguban hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Tanang word, tudloi sila. Sa to pa ang bautismuhan ng sa ibuhaton, himuon silang tinunan, tunan sila, og tudluan sila. Matod pa ni Jesus, sa tanan nga akong gisugo kaninyo.
So tudloan sa mga balaod, pasabton og ayo sa dihang makasabot, desisyon kaugalingon niadtong usa ka tawo nga bautismuhan. Sama pananglitan sa makita o mabasa nato sa Buhat 8:12. Naingon na itong mabasa, og sa diha nga nanagpanuo na sila sa pagmantala ni Felipe sa maayong balita. Sila na nagpabautismo ang matag-usa, sila nagpabautismo mga lalaki o mga babae. Tanusa sila nagpabautismo sa diha nga nagpanuo sila sa pagwalay ni Felipe sa maayong balita, na nagpabautismo sila mga lalaki o mga babae. Walihan di usa, tudluan usa, Bible studyhan usa, o niya sa dihang mituo sila sa mga pulong sa Dios nga nadunggan, iyang kaugalingon magpabautismo. Mao na ang gingos Biblia higala. Way infant kundili mga dagko ang angay nga pagabautismuhan. Mao na inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nagsunod lang sumala sa diha sa Biblia. Okay niya si Carlota Nicole, happy watching. Maria Simple Nicole, niya po si B3, maayong gabi, niya po si Ila Lipalam. So wa naman tayo mga higala, sa dili pahingpit tapuson atong tulamanon ni ang atong theme song. Mga higala, magkampo kita. Sinipahon, dalaygon ka nga Diyos. Dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong na palanog dinis kanginan. Tuguting nga maghatag kag special nga pagtagad sa tanang mga nagapaminaw, dada sa insaktong dalan sa pagpangalaga diha kanimo, giyahi sila Ginoo. Ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga amang matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mga higalas kanginan, Pastor Joel Terana, Brother Libby Claves, o nining inyong ubos nga higalag igsoon, Brother John Dihito, magaingon sa inyo maayong gabi. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Sa kalibutan